Matay bay. Nindot man kayo ti diri atong pisto? Landong kayo. Nindot unta. Kung naa pa tagay-tagay diri ron. Nindot unta bay. Wala ko'y kwarta. Ikaw na kay kwarta? Wa man gani kay kwarta. Samot ako. Wa bugoy kwarta. Ako, wa ko'y kwarta. Pero na ako nahuna-hunaan. Pero daotan man ni bay. Aw. Daotan. Sige. Unsa man imong giuna-una? Sakto kayo ni akong ginauna. Taysa bay ha. Wa ka man bay. Magwat-wat ka kadiri bay. Go. Nindot na kanyong karsada diri oh. Oo, nindot ka na. Sa una pa ning nindot kayo eh. Karon pa day ka? Matay gaw. Karon pa ba ako nakabakasyon na rin sa inyo ha? Oo, day gaw no? Karon pa day ka nakabakasyon? Ay sagaw. Ay nagpatakaglabayan na sa imong hugaw kay stricto jubyan ni diri sa mo ah. Oo, gaw ay. Ay sa gaw kay kalibangon kay ko gaw. Ah sige, maginayalan sa kog lakaw dire. Aw sige gaw. Apas lang niya ko. Bay, unsa mo gini mo nahuna-unaan? Ay sabay ha. Shield andra, shield. Awa bay. Maayo diri nagdanga-danga bay. Unya, sa man tarang nagdanga-danga dira. Tanawon na to na? Tanawon? Dili bay. Nakita ka tong rilo nga nagsidlak. Kwarta na to. Ato tong huldapon. Tanawa bay ha, watch and learn. Kaila ka ni bay? Wala lagi bay. Kung di ka din na mamatay, buuan na imong relo. Mahajig ako ni bay. Ayun taon ni bay. Sige. Ako ni rin pabuton ron. Ah, sige ako nang hubuon. Dero oh. Dagan! Dagan! Kita ka to bay? Di ba gina ko na imo bay? Nga. Isa man eh. Ay, mahala na bay. Ako prinda na bay. Ayaw! Ako'y nag-hold-up. Ako sa ano magpulinda. Ako prinda na. Kay ikaw may nang hold up. Para di ka mahasol ba? Kahoy ba ito yung giti ko na to? Ah, ako rin prindaan eh. Ingon ra ba to si Agaw nga? Di ko na magtagag labay basura dre. Di ko na maghugaw-hugaw. Ako lang isod di ay. Sebuan lang nina labay buka. Batian mo ba eh? Maniguro ra man kag imuha bay. Kita ka to bay? Asa man na ba? Kana? Imo sa naghuldapon? Dili. Kita ka na yang gibit-bit. Ato nang tag-anon. Ang makatag-an, mo'y makaprinda sa relo. Deal? Sige, din. Sige. Bay! Alis sige dire bay? Unsa man kol? Alis sa dire? Ayo kadlok, kay di ka na maunsaon. Dili. Saman kol? Pahol man sa may anay mong gibit-bit baby. Kay nagpinastaan na may anay mo akong kauban. Kining akong gibit-bit kol? Oh, kana ba kana? Pahol man sa may anay. Ayaw kol. Ay lang kol. Ay ayun lagi. Kol ba kaditra? Kaditra kayo. Ulit na lang. Di lang lagi. Ari kayon. Kol ayo. Kol mas may kadit. Ayun. Ay lang kol. Lang kol. Ay ko balaka bay kay iuli ra mo ni. Nagpinustaan ay rame. Rame. Ay la. Abala ka na kol eh. Amo lagi iuli lagi bay. Trap bay. Ato ni tag-ano na? Dira na ba ito ganiha? Dapat ba ya? Magpiyong ta? Oh, no, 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 no. Kumok mo ni bay? Cake ni bay, cake? Kung nasa
sad bay. Bahaw, tae ay. Kaikit ka bay. Mas malo ni bay. Ako mas malo. Wah, kiki di bay, kik. Malo lagi na. Kik lagi. Dungan tagtanawa. No, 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 no.